RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kapuyo nga mimaltrato nako. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga paghita po. Belen, mag-ipon na lang ta. Ha? Bago pa gani ta, Tony? Dilim ta mga bata. Uy nga, ipaagi pa nato guya-buya ba? Mahal ko ni mo. Mahal sa tika. O sa'yo problema na. Kung may gusto ni mo, sige, magtipon ta. Day. Day, ayos ka to ba? Sa'yo pa kayo. Tony, sa pa? Minang manguot man ka? Ano di? Nag-ipon ako ta. Pisa na! Dili pa ko andam. Naibawgit ka nga na ako'y traumaan na, diba? Ako'y bahala na. Dili lagi. Ayaw pagsupot. Hindi ka pwede mo baliban na kung pinag-ipon na ta. Tony! Di na maayo, no? Unya, nisugot lang sad ka. Oo, kay nasuko naman siya na ako. Mahatlok man ko ni Tony, day, uy. Isumbong na, oy. Asa mo ko musumbong? Musumbong ko kay dili ko gustong magpahilabot sa kong katipon. Dili ka ko himuon ng katawanan anak nila, day. Day, Belen. Sugod karon na.
Di na ako gusto mo gawas ka. Unsa? Mag-usap ko din hisbay. O pagitang lingaw ni mo. Basta kay ayaw paggawas ha. Kung dili ka gustong dunay daotang may tabo ni mo. Maptos ko. Basig malipay si Tony kung mahibaw siya nga maptos na ko. Tingalig mausap na siya. Bugo! Tony! Bugo kang dako! Nga nagpamabdos man ka, ha? Uy, pakuha na, ha? Pakuha na! Dili ko masugot. Bahalag biyaan minimo basta kay dili ko di pakuha nga akong anak. Bisag bag maraming Tony, pero gaan na kayo siya og kamot. Sayon ra kaayon niya ang pagdagmal nako, bisan pa og mabdos ko. Hangtod nga ng anak ko. Unya, Dong, mo trabaho na lang ka ko para magkatabang ko ni mo bas gastuhan din hispay. Huwag ko magkinala sa mong tabang lagi. O gusto pa. Di ba man kang dili ko gusto mo gawas ka, di ba? Pero Dong, luoy magut kayong atong anak. Gusto sap na ako siyang isuri nilang mamakpapa pa. Ako rin bahala na. Tony! Nak? Oh. Pasang ako ka, nak? Kinuko! Tony! Kalma lang. Usaw na ko pagkalma nga wa man din nga atong anak. Ay, mabantayan ako sa lain, eh. Arwa na kay rason nga mo gawas pa. Usa? Dili na gyud di maayo. Sobra na. Kinahanglan nga makapangita og paagi nga makaikyas ko gikan dinhi. Mupauli ko sa amo. Bilen! Gawas ya! Nalasan si Tunis kawasak. Gawason to nako. Ayaw pa. Pasagdira na siya diha. Mo-file ko restraining order aron dili na siya makaduol pa nako. Bisag naan ako sa puder sa akong mga ginikanan, sige paghapon siya og samok nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, dili ko gusto magpahilabot sa akong katipon kay nako'y traumaan ng butanga. Obligado pa day ko nga magpahilabot niya tungod kay nag-ipon nami. O pwede ko nang maapil sa akong ikaso niya. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang kipriso sa bay kay dili siya musugot nga mo trabaho ko. O gibaharan ko niya nga doon ay daot ang may tabo na ako kung musupak ko. O say pwede na akong ikaso niya. Ikatulong pangutana, doon ang may anak ug wa ko mahibaw kung asa niya gida.
Unsay paagi para makuha na ko balik ang akong anak? Ikaupat na katapusan, ni-file ko restraining order kay hangtod karon magsigig hapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol hapon siya. Muatras lang siya kung musyakit ko. Unsay laing pwede nga paagi para dili na siya makapaduol pa nako. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Belen. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og akong tingog, ako today, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga mga pangutanag, mga problema, kaya nang tubagon sa ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra. Busa, guys, unsa naman inyong gipaabot? Ipadang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong suwat o mga suliran diri namo. Among hangyo lang yun ninyo guys is kompletoha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema para as mas klaro o mas masabta na mo, no? Kung unsa inyong mga giagian in life o mas klaro po namang mahatag ninyo og ang among mahatag nga tubag, ha? And ayaw pang luod guys, kung pananglitan, nagpadamog suwat unya, feeling ninyo wa man ni gi-air, wa man na mo gipalutaw sa kahanginan, ha? Guys, kibaw ba mo nga daghan? Of course, no mapasalamaton ka ita. We are very grateful and we are very thankful sa ato ang mga letter senders nga mupada sa ilahang mga suwat. Diri nato daghan ni sila, ubay-ubay ni sila, mauna nga paabot-paabot gamay sa mga nagpadana sa ilahang mga suwat suliran kay who knows, no? Next time inyo na po nga suwat ang amuang mahatagan og higayon nga ma-air, no? Mahimo ang drama sa kanginan og ma-portray sa ato ang mga artista. Shout out sa ato ang mga scriptwriters, ato ang mga artista, spinner, editor, no? Ang ato ang director, of course, no? Ug ang mga artista nato, no? And punto legal man ta karong adlaw si Belen. Di na to isulti taga-asa siya. Ako ray nahibaw. Punto legal kabahin sa iyahang kapuyo nga agkuy sa ato ang drama. Kakita, dili ta kakita, pero ka-imagine ta. Unsay iyahang giagian. Kay gaan kay kamot tawhana. Sige lag, no? Panagmal, bagag naong. Uy, mupasakit niya, in other words. Uy, human naman untang Women's Month. Napa may naabusar dire. Atong itagos pangan nga sa si Belen, no? Kay maski pag nihawa na ni siya, sigihan gyapon siya samok. Nanan yun, adam siya mga ginikanan. So, una niyang pangutana guys, dili siya gustong magpahilabot sa iyahang kaipon kay naa na siya'y trauma anang butanga. Obligado ba di ay kuno siya nga magpahilabot tungod kay nag-ipon sila or pwede ko nang maapil sa iyahang kaso. Pwede ka mo balibad kay ang kana mang ganing minyo. Pwede mang ganing mo balibad kay di man gud na. Yes, that is true. Between husband and wife, obligado ta nga makighilawas, carnal knowledge, kay that is a sign of love, no? Respect. And the purpose sa kaminyoon is to enter into family life para mabuntis, makaanak. Pero, di sad sa tanang higayon. Only when, okay po ta. Kaya di ba tanang higayon, nagpaiter ding atong lawas, ha? No? Kaya kita pa'y nang laba, kita'y nagluto, kita'y namlansya, kita'y nagsabog tubig. Uy, kakapoy na pong higda, tihay agpata. Uy, dili man na ingon ana. Dapat consensual yun na ang act of sex, ang act of making love. Legal nga termino, carnal knowledge. Samot na ng inyuhang kondisyon or sitwasyon nga di man kaobligado. Nga no, puyo man mo, di man mo minyo, no? Wa may balaod magmando nimo, di ba? Di man gani makapugos ang balaod kung minyo, kamo pa. Consensual man yun na ang kanang pagpakighilawas. The moment mo di ka, that can even be tantamount to rape. Na amang ganing marital rape, kana pa bang sa inyong sitwasyon. Plus, kung na-trauma ka, di sagid kaniya pwedeng mapugos, no? Dili ka obligado ana dihang dapita. Di na nato ipamugos. Ikaduhang pangutana, pila ka tuig ko niyang gipriso sa balay kay di siya musugot nga mo trabaho ko. Goy, insecure si kuya. Og di bahag kay kung
kay gibaharan kuno siya nga dunay daotang mahitabo niya kung musupak siya unsay pwede niyang ikaso. Abuse man yun ni in all forms, no? Daan siya kamot nimo, manapat siya, physical abuse, no? Katong pogson ka, that's even rape, my dear. Og ang kanang di ka patrabahoon, that can even be an economic and psychological abuse kay baharan pa kaniya. Kumplitos rika kung asa niya gidala. Unsay paagi para makuha na kog balik ang iya kunong anak or makobalik ang akong anak, no? Sa iyang pangutana. Of course, kinahanglan gyud ta nga maniid moadto ta sa pulis para mutabang og pangita. We can file a petition for habeas corpus and custody, labi na kay di mo minyo ang primary custody in town sa bata na agyud nimo. Dapat naa nimo ang inyong anak ug dili niya kay ikaw man ang inahan. Pwede ta maka-file og habeas corpus. Hopefully makalocate lang ta og asa siya, at least ihang mga ginikanan baron o diyang parente ug ang kapulisan may man sila mangita og asa, no? Kaya naaman na yung mga connection sila din ha. Mudangop na lang yun tas kapulisan ug sa DSWD basin magkinahanglan sadta sa assistant sa usa ka abogado para mutabang nga tug file og kaso. Ikaupat ug katapusang pangutana, ni file na ko og restraining order kay hangtod karon magsigig gihapon siya og samok. Pero kung mugawas ko, muduol gihapon siya, muatras lang siya kung musyagit ko. Unsay laing pwede nga paagi nga dili na makaduol nako now. Kung naanay restraining order, I think it's called a permanent protection order, either permanent or temporary. Kung temporary pa na, himuon na natong permanent. And ang violation ana kay supposed to be there is a certain distance nga diha ra siya taman, di siya makaduol gyud nimo. Di siya pwede mo communicate, mo text, mo tawag, mo hulga samot na pagduol nimo. And a violation of a protection order may even result to imprisonment. Naamang kaana, isumbong, iblatter sa pulis, madakop na siya dayon. Patilawon ta nagtagam ang kanang imong kapikas nga magsikig haras nimo. Ibog man di siya nimo, nahigugma siguro na siya nimo, nganong wa man kaniya gitratar og tarong. No, nganong nangabusar man ni siya. Pero may nalang sad yun, and I'm very glad Ma'am Belen, nga ikaw, you did the right thing. Nga, ning palayo gyud ka niya, ni-decide ka nga muadto ka sa imong mama, nag-file kag temporary restraining order, but I think it's a permanent protection order. No, pero pareho ram na silang effect actually. No, and that is the right thing to do. Ato ala nga i-enforce nga to ug makasabot ka kung unsa gyud po ng imong katungod, no? Now that you have a permanent protection order. Violation gani ana guys, kinahanglan gyud nga isumbong naton sa pulis kay pwede gyud sila madakpan or dakpon on that basis, no? And I hope to all the women out there nga naminaw karong adlaw palihog sunda si Belen nga wa mo agwanta, wa mo antos ning lakaw ning biya ning file og protection order, because no woman, why babay, no, deserves to be abused by any man. Learn to say no, and let us always make sure, no, nga at some point in time we will eradicate and stop any and all forms of violence against women and children. Hunta ang ato ang pagselebrar sa Women's Month, dili tungod kay daghang naabusar nga mga kababainhan, kundi gi-celebrate nato, no, how beautiful and magnificent it is to be a woman. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon ding higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.